mga batang masusunag atubang og hulga sa panglawas nga dala sa kagaw ug polusyon. Busa panalipdan ta sila pinaagi sa bakuna. Ang Expanded Immunization Program o EIP gimugna sa nasudnong gobyerno ni adtong tuig 1976 sa tumong nga kapanalipdan ang mga bata pinaagi sa paghatag kanila sa mga insaktong bakuna batok sa sakit nga polio, hepatitis, bayuok, diphtheria, TB ug tipdas. Hingpit nga gitutukan sa maong programa ang pagpabakuna sa mga bag-ong natawo nga bata ug kadtong nag-edad og 1 ngadto sa 5 ka tuig. Lakip usab sa tumong sa EIP ang paghatag og igong kahigayonan sa mga ginikanan pinaagi sa paghatag kanila sa mas duol ug libreng bakuna alang sa ilang mga anak. Kini si Junjun Davide, inyong gobernador, nunod sa taho ng mga kaso sa tipdas. Ako kauban sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nag-awhag sa tanang mga ginikanan sa pagpabakuna sa inyong mga anak. Ilabi na ang nag-edad og 6 ka bulan hangtod sa 5 anyos. Ang tipdas usa ka sakit nga delikado ug mahimong ikamatay sa pasyente, labi na sa mga kabataan. Apan mahimo kining malikayan pinaagi sa pagpabakuna. Ang measles vaccine usa ka bakuna nga dugay nang napamatud-an nga epektibo. Busa dili kita angay makuyawan o magpanuko sa pagpakabana sa atong mga anak. Ang atong mga health centers andam moalagad kaninyo. Sugpuon nato ang tipdas, pabakunahi ang inyong mga anak.